Biyernes ng Utaron, July 30. Yes, last Friday of the month. Yeah, 31, Bado. Sabado, yes. Niya, August 1, Domingo. Oh, Domingo. Birthday ni mo sa Domingo, di ba? Ha? Birthday nila ako diyan. Kagay, advance happy birthday kang Bernie! Bitok-bitok! Wala ba yung birthday nila ako diyan? Kanta lang akong self. Kanta nga kanta sa imong sir. Tanawa sa ani Guy Bern. Yawan ani. Palit ka ang Guy ni Balay with dugmang giahak. Saan Rolly may pa ato sang igrit. Si Bernie! Bitok-bitok! May pa-video? Kuya Bernie, happy birthday sa imo. Abi. Mga advices sa ako. You're really a big kuya sa tanan namong mga ipambuhat at ikaw ang among manager sa una nga ito nang gibiyaan pero still bisag manager ka namo still nahimog yapon ka namong suod nga amigo. Daghang salamat sa imong kuan kuya, sa imong mga advices and sa imong mga tabang sa among kuya. Napakiutang sa imong kuya no? Kuya Wala na. Salamat kayo and happy birthday. Pila na yung Oo. I look up to you as always as my kuya. Di na lang ko magtito pero kuya na lang. So para dili kayo kan sakit sa imong buot. I miss you, Pope! And wish you more blessings. Okay? Happy birthday. Happy birthday, Bernie Bitok-Bitok from Flow Energy Ipunan! Ay, Joe! I miss you! What's up, Brother Bern? Bernie Bitok-Bitok. I miss you so much. Happy birthday, Erp. And then, first time mo to wala magkuyog sa imong birthday. But I know, naraman ka sa palibot po, naraman ka sa Cagayan de Oro, and then always makanamo makita online. So, di ka namo ma-miss pa. Pero na-miss na ko imong company in person, sa personal. O syempre, tungod kay first time na ito nga di magkuyog sa imong birthday, so dili may makakaon sa imuhang paletsyon, and make sure, Erp, na ang imuhang ipakaon, Erp, na fully paid na. Alam na, parang dito masagpaan sa escabeche. But anyways, happy birthday. I'm so happy na nagyapon niya, kauban niya po binimo ang imong mga former kauban sa MOR. So, enjoy imong 29th birthday, Erp. Happy birthday to you. Ipangmingaw mo ko ni mga Happy bata. birthday, Sir Bernie Bitok-Bitok from Flow Energy Ipunan! Salamat! Hi, Kuya Malvern, aka Bernie Bitok-Bitok. Miss me? Charot lang. Pero happy birthday! Wishing you many more birthdays to come, of course. More blessings para sa imo and sa imong whole family. And good health as always. Para pa dahil gihapon ang mga kumbati. Para kita mabuhi, di ba? Anyway, gininaw ko sa iyo. Kano ba ito? Mga jokes ni mga balik kapila na ako nadunggan. Ang sakit niya ako na kung tiyan ang kinatawa. Promise. And ang mga pambuli. Pero, on the serious side, ang mga pong mga advices. Dugay na ito na naka-chika and catch up. Anyway, I hope na makabag patasun. Of course, regards po ko sa ibang whole family. And, ma-happy ka sa imuhang adlaw na tawhan. Advance nga birthday greetings kaysa Sunday imuhang birthday, August 1. Once again, Kuya Bernie, happy birthday! Stay safe and God bless. Happy Di pa. Ay sa akin, marinig ng jeep na nero. Karong sa ibang pagsaulog sa ika-50 naman eh. 14 pa. Kami, ban sa Team Yesi, kumbanay, nanginaot nga pagabuligan ka sa kahitasan.
sa unsa man ang imong mga plano o pangandoy sa kinabuhi inaot unta nga kini maabot o mahidangat sa imong kinabuhi. I know nga nanghihapin na mga grasya o mga panalangin sa Ginoo nga giabot kanimo karong panahon na apan I know nga daghan pa kayo ang imong gitinguha og pangandoy, no? Usa niini ang mahimong kagawad sa atong dakbayan. Bernie! Ang imuhang gasa talagsaon, ang imuhang pagpahimuot, pagpakatawa o paghatag og kalipay sa uban, talagsa lang tao ang gitagaan niini busa ipadayon kini kay wala ta nasayod nga sa imong pagpakatawa daghan ang mga tao nga naalin sa ilang mga nagkaturiis nga gipangbati O na, ang mga lawom. nga mga kalaay, kabudlay o mga kakapoy o Katuris. sa dihang nakadungog sa imo ang mga pakatawa, ang tanan daw nawala o kini nakahatag yun o pag-alim siguro, no? Hinaot sa uban nga nakapaminaw kanimo. Oo, nag-confirm ang ko. Sa happy birthday, padayon sa pagmugna o makalingaw, makahatag og kalipay o nga ang imong kinabuhi. Dahil ginhasan man ana, ayaw nagundanga apan Obispo. ipalawom o ipadako pa o ipaluag pa ang imong kalibutan nga mapahalipay o mapambitan sa imong gasa. Okay? Isip unya pohon. Usan na ka Ako dirig bayad mo member sa konseyo. Major sponsor ni. Hindi oro. Major sponsor. Councilor Honorable Birnie Bitok. Honorable Malvern. Kana, dili bitok. Honorable Malvern Agusan Esparcia. si Agusan in Paris nga kang mapling. Unsa man yay? Basta kay happy birthday, enjoy your day, and be good to everyone. Continue to inspire people. Ayaw palabig pagwapo. Muna, Ana, sakto-sakto lang yun. kapasa mo Happy ba? birthday! We love you, Malvern. Bye! Panyo! Uy! Namin taga Wild Pendri. Yan, kumusta man bro? I miss you. Miss you, So bro. much. Na-miss na ako itong mga kabuang na ito sa unang panahon. Kung asa... Tinangli ko sa stage boy. Dahil po kaspita. Sa mga sa unang mga event na ito. Makamiss. And of course, happy na yung birthday. Advance happy birthday. Ha? And pasensya na kay kabalo na kasako from 92 kilograms na himo siyang 80 kilograms. Nagpabata man ka, boy. Lupit ang tiyan. So, pag-diet sa doktor. Happy birthday and I hope na okay lang ganyan bro. Padayon sa imong paghatag sa serbisyo publiko. Labi na nagkakusog ang gahin ni Bayo worldwide. Kaya kumusta lang mo na tanan ni Sir Art ng Lingling sa mga bata diyan tanan. Especially ikaw bro. Ay kagula na yung utang bro. Maimpas rin na. Pala na sa ako. Naimpas na ako sa una. Ay, Pero kasama. hindi na ako mag-goal. Relax na rin yung utang diyan mo. Kubayaran din ba? Anyway, happy birthday diyan mo. Bernie, thank you! Happy birthday, Bay! Happy birthday! Thank you! Pangalan sa Gahi ni Bay, Gahi Internet Radio Productions. Pangalan sa mga kauban nato sa Home Radio 935, sa DWIZ. Happy birthday nimo diha. Salamat, thank you. Salamat. Si Lito ba na ba sa Lito, pasok be! Sunod dito, be. Sunod dito. Kulang ang kagahi kung di kakaihi.